Hangyo na ko busing, kani. Karon ka nakapamalik na kong panakop. Pantay lang yun ni mga walay restro, walay helmet. Takpon yun ako ni Ron. Walang nanggara na yun yung makolorom ron ba? Grabe nilang pasiaw, masiway helmet, magbiyahe-biyahe. Nanawa na, nagpalibak ko, naanak yan. Why helmet? Wagi ni Ron, pusa ni sa kuha. Hala, dako. Patay na, wala akong side mirror. Sige lang, sulayan akong labay, bosin butan ng pulis. Unong. Uy, busing, maing buntag. Oy, may buntag sa dia, busing. Asang helmet na to dia? Wala ko helmet, pero nakakuha ni. Busing. Di mo na helmet mo gisuot, busing. Pwede ni Samo, dili mi dakpon. Boss, sa inyo man to, sa India man to, Pilipinas man to dire. Sige lang, boss, kay Indiano man ko. Indiano ba ka na basing nagpatik-atik ra ka ha? Tinuod man busing, Indiano ko, kakaon kog biryani. Biryani na. Ay kog atika, angkol ni mo to na maliga dito sa Wise Chicken. Yuyo na ko ma-print. Tanawa. Imo hara lagi to angkol lagi, pero lisensya sa nimo registro be. Busing, wala ko ana. Wala gyud ay katanan di ay. Wala busing, wala gani ko kwarta. Atis na ni wa gyud ay tanan sa man to ni. Wala lagi ko busing, pwede ko mahangyo nimo busing. Hangyo na punta ni hangyo lagi ba? Sige na busing, kay Indiano man ko. Sige kay Indiano man ka, pangyon ta ka be unsa may hangyo nimo? Busing, lutuan ta kag biryani. Lutuan ko nimo na busog pa man taon ko. Dili busing, para sa imong pamilya sa balay. Pamilya sa balay ang buot lang mga mo to sa biryani. Wala na kay lain mahangyo di ay. Dapat ko isa busing, kung di ka sa biryani. Sige, napa mo kay isa be. Unsa man po nang hangyo nimo isa be? Hangyo na ko busing, kani. Unsa man nimo nang gabas? Akong igabas sa muliw. Ay po panginana busing kay trabaho ron pun niya ko Ako sa trabaho na ko, panday man pud. Dukam din ang januhan eh. Unsa man, wala na. Paana ka? Dili lang. Lakaw na lang dong. Salamat kayo. Adto na ko. Kabalo ko kung tungiro ka. Di magkukutungiro god. Sige na, lakaw na dito kaw. Sige na, lakaw na dito kaw. Gas sa panganay mong gabas. Grabe itong injanuha, magdada, magabas. So what's up guys, Kuya William Dainino. So nalang kahangyo sa inyo na pwede pong bisita dito sa akong YouTube channel. So napo ko YouTube channel guys, ayaw mo kaulaw og bisita dito, i-search lang niyo sa YouTube Kuya William. Salamat!